Hi, good morning kaninyong tanan sa Canada ug sa Australia. Ug karong adlaw, May 5, 2012. Ug karon adlaw, isa ka na ni ang ato ang gate dito sa ato ang Pinoy-anan sa San Antonio. Ug dinhi karon makita nato. Okay. Dali na rin ako lagi lang. Og dinhi sad makita sad nato ang atong mga grills naa diri nato gipahiluna. Okay, kani siya mauni nga kuti kaayo kay mauni ang iyahang porma sa ato ang grill. So kuti kaayo ang ato ang paggama niini. Og mauni dinhi gid namo gipahiluna aning luyo sa balay dinhi sa Katikugan kay nindot diri kuan landong og tuloy-tuloy ang pagtrabaho sa ato ang mga tarbahante diri. Ug kini sila tanan walo ni sila ka black, 8 ka black ni sila tanan. Okay, ug mao ni ilahang forma nila. Dili ta maningala ngano ni nga nadugay kaayo tungod kay gipanindutan man gyud nato kay mao man gyud atong gusto nga atong ipanindot ang ato ang grills. Ug dinhi makita nato nga ingon ani ang ato ang forma nato. Ikaduha sad tag-asad kaayo ning ato ang grills. Makita nato nga baling tag-asa kaayo ani. Oh, see, baling tag-asa kaayo dayon. Ug karong adlaw, ang ato ang pasakyan ani ang katong sakyanan nga dako nga dam kay dili man ni siya pwede og gagmay nga sakyanan. O karong adlaw masugdan na usab ang pagtaod ani dito sa bukid para maplastar ni siya. Ug dinhi sad na apil sad pagtrabaho mauni nga medyo na dilid jud og gamay tungod kay ang ato ang grill sa bintana sa ato sa bukid mauni siya ang ato ang usa ka bahin niini. Okay. O karon usab na ako diri sa luyo sa bahin sa balay o giasa diri tulo ni ka bintana ang tuwa dito nga amo ang gigama nga sa grill sa ato ang bintana sa balay mao ni siya tanan. Okay, manghinaot ko nga ang mga kamo makasabot mo sa among sitwasyon o kining dapita kaning mga nahibilin nga mga tubo mga square bars mao ni siya nahibilin sa mga gamit mga pintal. Okay, mao ni siya na mao ni siya among ginamitan ang uban ani walay mga sulod na ang uban medyo na ay gamay na lang kaayo nga sobra. O kini mga karton mao ni sila gamiton pag pahiluna sa grills o sa gate. Okay, thank you and I love you so much. Di ara